is in Bio, Ruben Ikli is my God. Good morning sa atong tanan, no? Kalibutan nga itong puyan. Huwag kalibutan nga itong limutangan. Karon na itong alawas. Atong post na ko karon nga kuan 7 minutes and 36 seconds. Abuta ra nagalay ka to kaya sa karipitan nga nagpuyo. Ikon ko wala ko nang hinambog ninyo. Pero sa bagay, mas mayo na daghan dyan mag-unlike sa mga bad comments para magdahan dyan na to. Kung sa ko katinod sa buko piki kay inya man ang tinuyuan balikon ko kana mga NPE, mga Isparo, mga Rebelde, Abu Sayyaf, unsang klase nga mga tao nga mga kuan kasabuat maguno sila sa mga doktor DUH sa mga kaparian mo na nga wa gyud po sila nilihok nga bisan gibaboy nagmayo ang mga tao sa mga doktor DUH kay kasabuat man sila kay kasagaran ba sa madagong university mga rebelde mo na yan itabo karon niya ning kalibutan nga mismo atong gobyerno karon gaw nga nila nakatimbaan ba mo sa una ni Marcos sa una nga ang isa sa nagpatalsik ni Marcos sa una dakong university taga UP Diliman katong isa sa fraternity kita Chris Quillion tapos sinuinoy sa una nga number 1 komunista na sikat pa kay kun wala tong Marcelo ni Marcos kaniadto ambot sa mitabo sa Pilipinas pero ang saong taman nga nasikat man hinaw na mga kino na pay Ninoy International Airport. Grabe no. Mga nagingon nga sa bagay inana madyod. Pero balikon ko kamo mga pasyente nga gusto pa mabuhi ayaw na lang mo pagpa-admit sa ospital kay mamatay ra mo dito ang ikon dayon i-COVID mo dayon dako kay mo gasto sa ospital pero wala pa yung gyapon mo sa rest in peace mo na nga ang mga tao sa labi na tao sa Ginoong Diyos Divine Master Ruben Enrique Sr. kamo na po kita siyang kamatayon kay balikon ko hagbaya pag itudlo sa tuwang tambas na naklasang sakit tambas na naklasang balatian material hospital apan kamo mismo nagpabaya sad mo sa gitudlo sa Ginoong Diyos Divine Master Ruben nga ningon sila nga si Jesus silang gigamit mapaabot gyapon mo dako kay magtulubagon mga pastor kaya nga naman labi na ng mga tao nga gigamit akong pangalan nga ningon nga sila kuno si Jesus kaya hilas-hilas ra mo pero may bawaan na ginato na sa koros o kinsa yung tinawaray nga mubarog kamo o ako nabitaw to isa sa tao diriya kini si Berting Hamot kaya isa mo po siya ningon nga patoto ko ginayon ko si Berting personal ting tanawong talanting kisay mubarog na tuting sa kapunungan ikaw ba o ako ikaw ting kapila na kanin sunod o kapila na kanin sa kapunungan karon kinsa may karin ni barog jud sa tibuok kalibutan nga nagpaila sa tanan katawan sa tibuok kalibutan nga wala na ilang Dios sa tibuok kalibutan si Jimmy Banilla Limpot nga wala gikadlukan mo nagingon nga dula manguta managingon wa kay balo sa kong papel kun ang pirmado sa Ginoong Dios Master King of all Kings Master Bimburik Jr. General Spiritual Investigator mabitaw ningon ko ninyo bisan unsa ni ko gamahanan moagi ra gyapon man ako kay dili mo makumpleto ug dili mo full power kung dili mo moagi sa kuwa kung dili sa mo makaabot sa ginarian sa kung Dios nga amahan kung dili ka mo magaagi ngari ka nako dili kun ko naganlay ka nako pabuta ra kun nasa karapitan ay mutang sa kalibutan karon kay naa jud kay mapaabot ng kalamidad maangin pa ang inyong pamilya ang inyong mga kasilinganan gandang buhay sa inyong tanan thank you po na marami paano po